So, hello mga ka-Jimsog. So, wala ron may nag-taping kay dako kay hunas. Oh, dako kay hunas. So, manginas mi. Nitim verso. So, mga doon na mi guys. Let's go. Okay guys. So, nag-taping mi guys katong gold guys. Dito ko itong nalibang ko guys. Ay. Ano niya ito nag-taping guys. Let's go! Tara guys! So, dako kayo ulas guys oh. Dako kayo. Kinalin ka ang kadako sa mong dagat diri guys. Mana wa guys, awas si Kitipay guys. Si Kitipay guys oh. Nanginabuhi guys oh. Nanguho og tuyom. Naglamoy ko ako sa ila guys. Lang doon laks guys, nanguha sila guys. Di ba? Guys. Saan man ni mo Kitipay? Ako na ibaligya. Malin din na. Mahalin. Ang balde kay 200. Sintos. Ito kay. Saman. Yang sama na nimo pagkaon. Kaon di mo running yup-yupan. Wala man sa yup-yup kung di na ka makaon. Saman, balik ka. So, kung may nakakita guys, chat lang mo sa ako guys. Ikwaan mo. So mga ka-Jimsog, ang among kuhaan ron, tahong. Tara guys, manguwatag tahong. Kato dito guys oh, kato dito. Tara guys. Daghang itang tahong guys oh. Oo. Lit. Mao na siya tahong guys. Kung nakailaman ni guys, lami kini siya kauno. Sa ngagon raman na siya guys. Tara guys. Mga ka-Jimsog, arita dari mo tong taong oh, tagkan kayo guys oh. Nara guys, nara guys. So daggan guys tanan guys ato na panguang tanan. Ato don kuha.
guys, tara si Timber Show guys. Manguha guys oh. Wait, sudaan sila guys. Nah, are lang siya sa dagat guys. Are lang ko na siya puyo guys. Sugot mo guys. No? Kayang kuhay. Nagka na kayo. Tara guys. Naadari guys ay. Kani guys. Kani guys. Kani sila guys. Muna sila guys. Kani. Muna yung tang guys. Mahong. Muna ang mahong-mahong. Mahong na eh. Guys, nakit na kong kamot guys. Oh, nakit na ko na yung kamot. Tara guys, oh, dagan kasi lang guys. Oh. Madlock lang may guys kay bisag madatugan sa bato guys. Takuha ba batuha eh. Sus, oh, nisod siya guys. Mahatak bitaw ng batuha guys. Kani guys, kani. Sus, takuha ba batuha guys. Oh. Pasok pa siya ay. Murag alien ay. Tara guys, oh. Grabe ay.